What's up, Ketchup? Nalang ko gusto i-share sa inyo. Karon gusto na mo open ninyo kung unsa dyan ako ang na-feel. Mga 2 to 3 years ago kung nagsugod og vlog. Wala lang kay gusto lang ako i-share akong mga experience sa life o kanang among giagian as family para at least maka-motivate sad mi sa mga tao nga kanang same og giagian sad sa mua. Nga na ba? And di man jud malikayan ang mga challenges nato sa kinabuhi, no? Nya, usahay kay feel na ko kay lisod kayo ipangita og motivation sa unsaon pagpadayon sa akong ginabuhat kay wala ka kay bawo kung asa ka padung bitaw. Usahay bisag sa imong self kay mag-doubt na ka. Samot na jud if makita pa jud kag mga comments nga kanang sa man inyong video so makapuol man na. Balik-balik na naman na. Ano pa mga trying hard daw may na ba? Makawalag gana bitaw. Usahay makaanag og gusto kong self nga. Kanang muundang na lang kong himog videos kay more man gihapon kung saan mo paningkamot kay murag basta ambot basta niya na guys niya kay ba mo ko nga dili dapat i-mind ng mga negative nga comments no kay syempre di man jud nimo ma-please tanang tao pero tao ra sad baya gihapon ko masakitan gihapon ko di man ko robot nga walay feelings do usahay makaya ra man jud ka ng mga comments nga mayangan pero dili jud na ako ikalimod nga matandog jud gihapon ko samot na if ang comment is about sa akong family. Kung usahay di na ko mabasa og comments. Sa una kay grabe kay ko kakugihan nga mo reply sa mga comments, polite nga na. Karon kay kuan man gud ko basta makabasa ko mga itong comments niya. Every time nga makahunahuna ko ani tanan kay I'll think of the reason why I started. Inay isa ka tawo nga nagsulti na ako na sa una og nitatak jud na siya sa akong hunahuna niya. Ang reason na ako nganong nag-start ko ani kay ang akong family. Sila dyan ang reason nga nung nagpadayon gihapon ko despite sa mga comments, sa mga hates. Sila ang naghatag na ako kusog nga i-face to tanan. Sila ang nag-inspire sa ako nga magpadayon. Nang feeling bitaw nga bisag tanang tao pa ang dili ganahan sa imong videos pero naara gihapon sila mo suporta sa imuha og nagmahal nimo. Mao nang mapasalamaton sa kay ko sa akong family og syempre mapasalamaton sa ko sa mga haters kay kung dili tungod nila bisan tuod og matandog ko sila mga gipang storya sila mga comments tungod ana na-inspire ko nga i-improve ang akong self o i-prove sa ilaha nga sayop sila. Maong kaning video na ako karon kay ipakita lang na ako mga random moments with my family. Every Sunday sayo dyan amulakaw sila mama kay musimba. And taga-uli nila magdala dyan na sila og kanang mga kakanin. Usahay kay mao na ang pamahaw na mo. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu and welcome back to my channel. Yay! Today is Sunday and it's family day. Naana jud mi sa una pa nga every Sunday kay naa mi lutuon nga bisag unsa utan ba na nga Bisaya nga kanang lawuy o di kaya magsugba-sugba o di kaya basta na jud mi every Sunday naa jud mi lutuon nga like dili normal na mo ginaluto every day kay mo man na ang murag kanang ugay na sud mi wala ka kakuan kay permi lagi mi wala sa balay mo nang karon manglakaw mi kay mamalit mig sugbaon seafood. Nag-ilis na ko daan kay sa na oras alas 9 na niya dapat sayo na pero unsaon ta man karon pa man mini mata wala man si Japit kawa si Japit kay pa rin mata tara mo ban ka di Muni. ha si Muni mata na dira. Tara. Dami lagi kagtog diha snake. O bala mo ni isa guys. Mo na among driver. Ay di si Japit yung driver lang. Parehas lagi tagsuot lagi. Couple shirt. Ay, sige pala to. Imo din din. Nara akong mga isda guys na nagcook na sila. Laki-laki na nila, dako ra kay sila guys. Oh. Samot na ni among hammerhead oh. Kini sa namong mga kuan guys. Kani sobrang liit pa nito. Binili ko ngayon ang laki-laki na, grabe. Sana yung uban kayo? Dili ra ka. Ha? Uban ka. Das bang. Bang. Arigato. Very good man niya among das. Ay. Ta.
Nga na tong driver. Tara! Kay, unsa na oras? Hi! Idol na ka. Kita ko sa inyong vlog. Duha niya ka kilo. Kilawon ko ni mo. Kami mo na kailangan pet. Kanang pabukalan ba niya kuman pagsuka niya puno. Tuno, nami kay na. Naninikad kan DS. Ito, tambaya. Ano nga ninikad kay manikad siya? Oh, naninikad siya. Ang isabaw. Ang lapuan niya. Malin ba yung share daw yun, basta ayun. Duha ka kilo? Ah, Duha ka kilo kay daghan man mo. Na jibo na rin mo ang manager niya. pila ka kilo yun? Duha to yun. Ay, kaluan na lang. Buwad no? Mulmul, mulmul. Kapoy sunod-sunod yo. Ikaw, Pit. Kapoy naman. sunod-sunod. Sunod, ayan na, mo mangupra. Ikaw, Rapit. Dili. Nga naman. Kaya pa kumprahon ganin mo. Bright rin mo. Ibaw na ko sa feeling ni ex-Ogdos. Nga naman. Magsunod ba? Mga alalay na mo, guys. Mo sila mga alalay na mo. Asa naman usan na to, kaalalay na to. Likaon pa. Manamig pangumpra. Di may kahawa kay naay. Day, wakay pamahaw, day. Mapanihilig ko sa kwapo. Snacks, day. Snacks ba, day, ni? Ay, snacks. Karon pa may abot ma. Usa na oras, alas 12 na. Magpansit ka ma? O, nay pasaya no. Mushroom. Niabot namin sa balay pero alas 12 na pakyas mo pagkon. May gani kay nag-andam na si mama og pansiton. Nara guys so. Dagol na bihon og kanang sutanghon. Ilang tani pansit. Nasulag na unsang siya. Wow! Ikaw pa mong reklamo og sigig pansit nga mo imong paborito. Sa mga om sa gawas guys kay dili jud na pwede walay pansit. Unsaon man ni ma butangan ning asindaan? Nare extra nga isda kay palit dai freezer. Kinanglan mo palit og freezer ma? Guys, puno na magatong ref guys sa freezer kay pet. Kinanglan daw og palit og freezer. Bitaw, palit ka. Wow! Ikaw palit. Ha? Palit ba? Oy, palit imong kwarta. Basta mga pansit gani guys. Si mama ang expert ana. Manaw? Lami kay na muluto si mama ang pansit. Ha? Humble sa si mama. Gi-prepare na nako daan ng nukos guys kay basig mabaho. So ako na lang hinluan and yan na jubi mag-prepare guys. Kuhaan dyan na namog mata og kana bitaw kanang iyang pinaka ba bitaw kanang gahi. Kay isugba masad gunin ako niya butangan og kanang panakot sa sulod balami kayo.
Ya, kani sa dagnang ka nga kilawon. Amin na ba? Ikaw ang timpla. Ay, si Timayit kay May na kay si Timayit mo timpla og kuan na Siyempre, mag-prepare sa ta kung mga panakot nga itong ibutang sulod sa nukos. Kay lahi ra man gud kung naay mga panakot guys. Pero basta magsugba og nukos guys, dapat dili jud pasubraan og luto kay mugahi man gud ang nukos gud. Mo nang dapat dili pod half cook kay lain man kung hilaw. Sakto-sakto jud nga pagkaluto, dili lang sobra. Nya, ting paniud to naman na nya, medyo gutom na sad me so naniud to sa lang me. Lahi ra jud ang kauno kung daghan mo kay makagana ba. Mo nang nanagko jud mi kay daghan man gud mi. Nakoy na kuan sad guys ba. Na jud mga ngana nga klase nga tawo no, kanang mga insensitive ba. Lisod day jud nga magkuan kanang mo respeto sa isig ka tawo nga kung di mo ganahan sa ilang videos. Ngano mo comment pa mo nga bati man ninyong video, lami man ninyong video, ngano ngana man ninyong video. Ngano de kung dili nilang kamo tan-aw noon sad naman sa jud ubang videos nga sobraan na sa jud nga kinahanglan sa jud i-call out kay dili sakto ang gibuhat naman sa kuy uban gud nga kanang grabe kaayo na sad makastorya ba kay tinuod lang dili ba jud pod dali maghimog videos, dili maghuna-huna ako unsa i-video, mag-organize sa tanan videos, mag-edit nya nga na bitaw mo makuan so mo sa nay usa jud nga makapawalag gana pero unsaon ta man nga na man jud na wala tay mabuhat. Tutuin ko muna tong hipon kasi mamaya na to maaga pa kasi kaya na kami mag-ihaw. Kaya ito muna ang shrimp para mamaya usa mi maghaling dire kay para sa kuan para magsugba. Dire na mi guys kay init kay dito, dire na mi sa sulod Excited na sad ko guys kay ang last na mo nga nagbudol mi kay katong gamay pa kayo mong balay sa una. Sin kato pa wala pa ng kwarto, upat ka kwarto mo pa tong last na mong budol. After na ko gluto kay nag-start ako magpabaga og uling kay alas 3 naman sad na anya. Dagadagan para ba jud kog sugbaon kay na isda, baboy na padyoy, nukos. May kahoy kami. Galing pa to ng Bukidnon guys. Ito yung tawag nila doon, salong. Sobrang bilis nito umapoy guys. Sobrang liit lang na kahoy yung kailangan mo dito. Ito lang yung gagawin ko. Hindi na ako maglalagay ng papel. Ayan. Yan guys oh. Hindi na to siya hindi na to siya masyadong basa kasi matagal na to, parang nag-dry na siya. Kahit ito lang pwede na niyang paapoyin to lahat. Yan. Yan guys oh, tignan nyo. Ba? Oh, maapoy kagad. Nya, ako ang gidungagan patug uling guys kay more kamay pa man to kay taas-taas ra ba ni nga pag sugba kay dagdagan ra ba ni akong sugba unon. Nya, ako na sang gibutang ang screen kay para mo init-init para di mo pilit ang karne inig sugba. Kay init naman ang screen, ginihinay na kog butang sa karne. Kay bao ba mo guys nga mas lami ang karne nga sinugba kung asin ug paminta rang ibutang nimo. Pero nako inhibaw-an nga mas lami pa jud di ay kung butangan nimo og ahos bisag kanang tulo ra guys nya imuhang ipa-marinate og pila ka oras. Kay mas malasahan man gud nimo ang lasa jud sa karne kung katura kaysa imuhang i-marinate og mga daghan na kaayong kuan mawa ang lasa sa karne. Sana pet? At choco. Oh. Yan sa mana. Muay. Hey. Gaman ya gana suana. Swan. Good. Tanawon ko na to na swan mo. Himog swan? Oh, nga. Was bishi. Suna. Masa swan? Masa may swan na? Wala. Lo. Oo din naaraman pit. Makuan naman. Kamo na lang adjust guys. Una-unahan na ninyo swan. Ay practice pa. Ah. Salamat. Balin lang kaya. Oh, balin. Grabe pawis ko guys kasi nag-ano na ko doon. Ang init. Okay no? Nibawi.
Ikaw pa, kawawa ka na. Ha? Ibarang suyop. Kiborong mo suyo. Kiborong mo Sa kape na? Dili, kulit. Chocolate. Ito kape na ako ba? Patay. Wa? Mayra sa judi ay nga wala mi nagsugba sa gawas kay ni uwan sad. Kusugro ba jud kaayo? Kapit na ko mahuman na ni guys. Okay na. Yan o. Oh. Tilawan na to. Ang lami ba? Parang liempo gan. Sarap. Kay busy man sad ang mga tao niya, sila mama ug si papa kay nilakaw kay niadtog eskwelahan kay naigi pa hinluan si mama sa ilang classroom kay naa sila seminar daw next week. So motong ako na nabilin dira niya si apit kay na mental diha. Nya nakahinumdum ko wala pa man day na hinluan ang isda nga amo ang sugbaunon sad. So ako na lang sang gihinluan while nagsugba ko kay para dire-diretso na sad unya ba. Mo nang gamultitask jud ko dira balik-balik jud ko kay mo. Timing pud jud tagahuman ako sa isa ka isda kay musiga na sad makalagot. Timing pag human ako og sugba sa baboy kay niabot si Japit kay human na siya pamintal. So siya na akong ipahiwa kay tiwas pa man kog sugba sa mga sugbaunon. Pero mo sa lagi tagahiwa kay dala sa tilaw. Tilaw pet. May ba? Lami. Mas lami pa niya yung kaysa nasusos ba? Pusit na guys. And yan. Meron pang dalawa na iwan tsaka yung mga ulo. Grabe yung pawis ko kanina. Basang-basa na yung ano ko yung shirt ko Ito yung ano ko, pahiran. Mao na din itanan among gi-prepare ng mga food guys. Lamia kayo, tanawon pa lang mabusog na ka. Wala na ko ka video guys kaya to nangaon na mi kay gisulit man gud ako ang time good nga nagkauban na sad migbalik kay usahay man gud kay dugay-dugay may makauli sa balay kay tungod kay nag-work man sad mi kay para raman pud sa family na among gibuhat. Kani akong gigamit nga video kay na miss lang nako tong time nga gamay pa kaayo mong balay like isa jud ka kwarto pero grabe kay mi ka malipayon. Mao ni akong pamilya guys. Mas nidako pa jud kay naa pa jud mi mga friends nga nahimo na sa family namo and sila ang naghatag nako rason ug kusog nga magpadayon. Sa next video ipalailan ako sila.